special meet up sa ato ang Team Gigil. Karon mag-distribute. Sige, see you sa venue. Okay, ubay-ubay taon ako kadua balik. Okay na to mga t-shirt guys. Team Gigil daw lang. Unsa ka nice. Oh, yours truly ang nag-design na niya to ang mga kauban no. So ara. Kami ni pulling niyo day. Oh yeah. Napang 3. Ito lang size gani. Pullingan din ano. Okay. Dua ta. Agungan. Iya, cuti ay. Kanang gabarog.
Hello vlog. Sila lang po, second shot na. Sila lang. Nice! Good! Let's go. Next. Come on, come on.